Ang Dios sa dili masukod nga gahom. Mihimo siya usa ka sulbad sa usa ka dako nga suliran nga nasugdan sa unang Adam didto sa tanaman sa Eden. O kining maong suliran o sulbad sa maong suliran gitawag kini siya nga redemption. Mao kini ang pagluwas ni Kristo didto siyang priceless blood didto sa cross. Malipayong adlaw mga kigsunan, makigalaan nga sunod nining atong tulumanon, among gitunol ang among mainiton nga pangmusta sa kanitabuk-an nga mga kigsunan di Cebu, Pilipinas. Lakip na sa atong magigsuunan sa gawas sa nasod nga nagasunod nining atong tulumanon sa Hope Channel TV 25 Cebu or Visayas. Nagpasalamat kita sa atong magigsuunan sa Leyte nga nagasunod nining atong tulumanon ingon na sabdinhes sa Sugbo o sakop sa Kabisayan nga naapil ni ining atong Sebia. Ni doon natay mga suhitong paghisgutan karong buntaga nga naghisgot kini mitong sa kadako kayo nga kalabutan sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Ang atong uluhan ni ining adlaw naging sa Lesson 2, July 2 to 8, naging Restoring Dominion. Mao kini ang pagpasig-uli sa nawa nga gitawag nato nga dominion. Sa una natong suhito atong gisgutan magigsuunan ang gitawag nato nga pagkawala sa kinaiya sa tao. Nga gisgutan natong image. Nagyon din ha, we are created in the image of God. Ako ning balikos pagbasa ang Genesis 1:26 nga moy atong tutukan sa atong pagtuon niining adlaw. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on earth." Niining bahina magigsuon gisgutan kini mahitungod nga ang paghimo sa Dios sa tao duna di ay kini dako kayo nga katuyuan. Sa dili pa tamo ato sunahan, gusto na ako hisgutan kini gitawag nga gipiyal sa Ginoo. Ang pulong dominion naghatag kini natog idea nga stewardship. Usa kini ka gitawag nga responsibility to care. Dili lamang kini sa idea gitawag nato nga ownership or authority nga gihatag sa Ginoo. Tinuod ni nga kining mao meaning for gitawag nato nga authority, control mahitungod sa usa ka butang. Mao ni nga sa rason nga pagpiyal sa Dios naton ining buntanga, but pasabot nga we are above the animals. Unya, but we are under the subjection to God. Sa ato pa ang atong pagkapiniyalan, di magyud ni ato. Sa ato pa kanunay gyud ta mangonsulta mahitungod sa maong tag-iya niining mga butangan. Dunay gitawag nato nga butang. Unsa may kalainan aning pulong butang sa gitawag nato property o mga kabtangan. Ang tanan nga properties kabtangan, butang. Apan dili tanan butang kabtangan. Sa laktod nga pagasulti nga kanang pulong nga gitawag nato nga things, gihubad kini sa pinulang ng Latin nga kusas. Unya kini gitawag property gitawag kini siya bienes. Ang bienes kini siya ma-appropriate. Appropriated kini siya usa ka butang. Apan kini usa ka butang, pwede kini siya ma-appropriate, pwede dili. Doon ay tulo ka elements pagbahin nila sa usa ka butang. Sa balaod gitawag kini nila usa pulong gitawag nila res nullius. Ang ikaduha gitawag nila res communis o ang ikatulo gitawag nila res calcuhos. Kining tulo kun imo ni siyang tan-awon igsuon nga kini kuno gitawag na res nullius belongs to no one. Okay. Kung mungutan na ta kining adlaw, butang ba ni? Butang ni siya. Kanang isda, butang. Oo. Pero sa diha nga ang isda naa pa sa laod nga naglangoy-langoy, walay tag-iya ana. Gitawag na siya belongs to no one. Oo. Kanang mga langgam nga naglupad-lupad sa kawanangan nga way tag-iya, belongs to no one. Apan dunay mga butang nga gi-appropriate sa Ginoo sa tanan. Gitawag ni siya nga res communis. Belongs to everyone.
Igsilaw sa adlaw, kitang tanan mabinipisyuhan. Praise the Lord for that. Sa diha nga ang ulan ibubo sa yuta, kitang tanan mabinipisyuhan. Ighayag sa mga bituon o bulan, we are really benefited. Mao ni mga butang nga gihimo sa Ginoo gitawag para sa tanan. Oh, para sa tanan. Nasa gitawag nato res calcuhos, belongs to someone. Kanang hangin nga atong gihanggab, gitawag na siya belongs to everyone. Pero sa diha nga masulod na siya sa container, gitawag na siya belongs to someone. Kay pwede naman siya maibaligya. Pwede na sa gamito nato sa mga tao nga naglisod ginhawa karon sa ospital. Busa kini mga butang nga tanan nga butang nga bisan asa ni siya. Ang tinuod ani gikan ra gyud ni Ginoo. Iya ni Ginoo tanang butang og under sa subjection sa Ginoo. Sa atong pagtuon karon ang ingon dinhi nga ang tao nahulog sa sala. O kining pagkahulog ang tao nakasala, unya nawa niya dili laman ang nawa sa tao kini gitawag imahin. Paghisgoto nata igsuon kini gitawag nga image of God. Dunay duha ka meaning ani image of God. Primarily gitawag nato nga inner part of man. Naghisgot kini mitungod sa karakter. Ikaduha ang iyang resemblance. Oh, but pasabot nga usa day karakter sa Ginoo. Ang karakter sa Ginoo iyang gibutang sa tao. Mo na in our likeness. Sa ato pa kini karakter ni ining gitawag nato deity, Amahan, Anak ug Espiritu. Iyang gibutang kini sa tao. Oh, kining pagbutang niya gitawag ni siya mao kini ang inner nga gitawag nga part sa tao. Oh. Sa diha nga gihimo kini ang tao, lakip ni ini paghilalang sa Ginoo pinaagi siyang kamot, nakita nato nga naay ulo, naay mata. Kining resemblance ikaduha kini nga kahulugan nga ang Dios di dunay mata, dunay ulo, dunay kamot, og ang Biblia nagahatag ani og ang Dios nagalakaw. Bot pasabot nga dunay gitawag nato nga tiil. Oh, ayaw pasub-an ninyo ang balang espiritu. Ana ade kasing-kasing. Og nakita sa Dios ang mga pahitabo, ano ay mata. Bot pasabot nga niini ang resemblance naa sa tao. Mga himuon nato ang tao suma sa atong dagway. Og aton hibaw-an nga ang pinulungan nga gi-employ sa pag-ingon nga let us make man in our image. Gigamit din hi Elohim, dili Eloha. Bot pasabot nga wa kini himuag usa lamang ka persona as an Eloha, apan gigamit din hi gitawag Elohim, meaning the plurality of the deity. Mao na gitawag nato the triune or triunic God. Dili ato pagtuon atong tun-an nganong nawa kini ang maong dominion. Kining dominion ato kining pagatun-an sa pipila nato kabahin unsa man kining dominion. Nga kining dominion nga nawa mao kini ang gi-usurp sa kaaway, sa conqueror mao si Satan. Og si Satan gipamatud-an kini sa pag-anhin niya ni Hesus dinhi sa yuta siya ako ning gingharian. Si bisan kinsa nga kung gusto ikaw nga ihatag ni nako ning gingharian, bot pasabot iyang giangkon. Niya ang control. Ako ihatag nimo ang tanan. Bot pasabot ihatag niya ang dominion ni ining gingharian. Imagine ana, ihatag niya kini mga materials nga mabutang ni ining gingharian. Sa ato pa ikumpleto ihatag balik kini ni Satanas matud pa niya ngadto sa kang Ginoong Hesus kung kini moampo. Apan ini gayon nalahi nga ang paghatag sa maong dominion pasiguli, buti pasabot nga si Hesus under sa subjection ni Satanas. Buti pasabot si Satanas na mauyon sa maunay Dios. Unya si Ginoong Hesus mahimong steward. Apa dili kini mao nga kahimtang. Niini atong pagtuon ang Biblia ng hisgot. Nga ang pagka-steward duna kini gitawag natong level. Sa langit ang Dios mao head, followed by the angels. Oh, head of the angels. Ato makita unya head of the angels sa ubang mga members sa angelic host. Sa ato paduna sila gitawag nato nga bahin ani tulay triple level mahitungod dito sa langit. Dinhi sa yuta gihimo sa Dios nga ang tao gihimo niya sama siyang dagway. Og tungod niini by virtue, by having the image of God, ang tao nakabaton siya naa siya above of the animals. Unya sa diha sa tao gibutang niya ang animals. Human sa animals gibutang niya ang plants. So ana ang pagpahimutang sa Ginoo sa tao. Pusa ang atong sinsya karon mihimog confusion
tungod kay ang tao tanan mga binuhat sa kalibutan gidivide lamang kini sa science ug duha, animal kingdom ug plant kingdom. Ang nahitabo ang tao na bilong sa animal kingdom. Pero ang katinud aray, ang tao is a moral agent. Lahi siya, created from the image of God. Lahi siya. Sa ato pa ibutang yun siya diha sa pinataas nga level sa command. Unya sunod niini ang mga mananap. Sa atong pagtuon maadto ta karon sa gitawag nato pagtuon sa atong Sunday, created for dominion, no? Unsa toy kahulugan ngano gibuhat sa Dios ang tao aron hatagan siya dominion. Ang dominion ato nahibaw-an usa kini ka gitawag nato steward, pagkapiniyalan. Nag-ingon din sa atong leksyon, is it world truly the result of an accidental cosmic Big Bang? Ngano ang tao gihimo? Oh, there be no design, no grand purpose to our existence. Sukwahi kini. Oh, because ang universo ang gibuhat sa Ginoo because there no designer. Kung ang usa kabutang nga simple, kanang baso, maghimo kay igsoon og baso, maghimo kag papel, simple kayo. Pero there is somebody who design. Kini usa ka butang complex, why nag-design? I tell you, that is gitawag nito possible, practical impossibility. Nga dili mahimo nga kini motungha kini ang usa ka butang nga why nag-design. Sunod, niini atong pagtuon mingon, what do the following texts teach us about the purposes of humanity's creation? Nag-ingon din unsa may tuyo ngano gibuhat ang tao. Amingon aron pag-glorify sa Ginoo. The reason we are created in order to have dominion all over the earth. Sa ato pa ang tanan nga mga butang, animals or plants, ubos sa tao. So asay dadon sa tao, yung dominahan ang mga mananap. So ang tanang mananap na kailan ni Adan, ang tanang mananap na kailan ni Iba. O kung ikaw pa panahon na usa kas mamembro sa mananap, siya mo ay nagpangalan. Kini leon kini tiger mo pangalan. Ikaw usa, ikaw orang utang. Sa ato pa ni ining tanan si Adan ug si Iba nakaila ini. Nakita nila kung unsa ang pagsunod. Apan aton hibaw-an sa diha nga napakya sila, nahimo kining rebelde ang mga manap. Musukol na, makig-away na, mupatay na. Busa ang si Adan ingon nga bana, iyang katungdanan nga si Iba iyang badlungon. Imong tawgon ang sala nga sala. Mao na gitawag dinhi, call sin in its right name. Ug usa ka dako nga problema karon sa kalibutan mao ni nga ang iglesia, ang mga ginikanan, mga leaders dili mutawag sa sala nga tinuod nga sala. Og tungod niini may dagsang ang sala. Mao ni usa kay may tabo nimo ginikanan. Kon ang usa ka gahong imo lang giingnan nga kinini nga duwa-duwa ra. Ang bata nahuog sa gahong, patay. Kay wa man nimo klaruha nga gahong to siya duwa-dulaan ra na. Usa ka ha, kung ang usa ka hilo, nganlan nimong ipikasin. Oh, igno nimo hinon nga kana siya kinini ang kada gibutang nako diha aniho gitawag na nato kulapo o giinom hinoon. Nahilo. Oh, hinon ang kulapo tingali dunay kantis nga toxins pero gamay ra, pero klaruhon gyud. Mo bitaw na aron nga ang tawo malikay, makabantay, ma-aware siya sa mong hitabo. Kinahanglan gyud pahibaw-on siya. Kinahanglan gyud insakto, thorough information. O tawgon gyud nga ang sayop-sayop. Call sin in its right name. Sa pagpadayon moadto ta sa atong pagtuon sa Lunes, Hulyo 4 sa atong pagtulunan nga naguluhan the privilege of dominion. Sa dili pa ta mohatag og duga nga detalye mahitungod nini nga pagtuon, muhunong na ta makadiyot alang sa sunod nga mga pipila ka mga bahin nga atong paminawon. Sa pagpadayon sa atong pagtuon, atong gipasalamatan nga ato ikauban karon ang atong pinalangga nga church pastor sa Capitol Center Church, si Pastor Pagunsan. Pastor Pagunsan, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor Romy, sa tanan nato nga mga nagsunod ni ining atong programa, lesson preview, among gikalipay kauban ni Pastor Romy nga magpakig-uban kaninyo og salamat kaayo
nga ang Dios sa iyang kaayo sa atong pagtuon diya sa iyang bililhon nga mga pulong, makakuha kita og dugang nga mga katin-awan nga ang atong kinabuhi atong mapaduol diya kaniya, ilabi na nga ang kalipay sa pag-alagad kanunay naa sa matag usa kanato. Ang atong kalabuton mga kaigsunan mao ang kaluwasan nga iyahang gihatag kanato, nga kini iyang hatag diya sa kang Ginoong Hesus sa iyang pagpanginumatay dito sa krus sa Kalbaryo, nga sa dili madugay sa pagbalik ni Ginoong Hesus tanan kita magakahiusa na sa pagpuyo kauban kaniya. Pastor Romy. Thank you for that, Pastor. It is a subo sa ang atong pagtuon ko, the privilege of dominion. We have enough confidence. Okay. Nga niini mo panghitabo, gisugdan na ni Ginoong Hesus, o sa atong kinabuhi usa kini ka progressive nga pagpabalik niining dominion o makumpleto unya kini dito sa gitawag nato nga New Eden, ang gitawag nato New Eden and New Earth. Alright, Pastor, atong tunan kini ang atong teksto, balik nga ingon dinhi nga sa Genesis 1:26 ngadto 28. Nga naghulagway nato mahitungod kini sa gitawag nga pribileho. It's a privilege, no? Kung imong tanawon nga ning pribileho kini, the reason tungod kay siya mo'y usak kag binuhat nga labaw sa tanang mga binuhat dinhi sa yuta, nga atong gisgutan siyang level, unya sikan pioneering. Kung pioneering usa kini kadako nga balik-balik sa kasaysayan nga ang imong pangalan, kung magsugod ang istorya, tuag yun mo sugod nimo. So nahimo ikaw usa ka dakong kabahin mahitungod sa kasaysayan sa kalibutan. Unya niin hitabuat tibuok silang pamilya. O sa ato pa it's a privilege. Unya ang tanan nga manap nga iya nga yatima siya pagoy nagpangalan niini. Tanan nga mga isda sa kadagatan. Sa ato pa it's a privilege para niini ni Adan. Busa kini di ang pagkadominyo na atong hisgutan, atong hisgutan karon di lamang kini sa gitawag nato authority and control apan sa sunod nga bahin ato nya hisgutan, Pastor, unsa man di ay pay uban nga kahulugan niini gitawag nato nga dominion. Kining word nga dominion mga kaigsunan, Pastor, tinaw kayo sa atong pagtuon sa atong election nga nagagikan kani siya sa Hebrew nga pinulungan nga rada. Nga ang kahulugan niya mga kaigsunan, a right and responsibility to rule. Kung sa ato pa, sa sinugdanan, di nato makuha ba ang katinawan, Pastor? Ang nakaayo niya ni, nga sa paglalang sa Dios sa atong kalibutan o sa iyang paglalang sa kang Adan o kang iba, iya gyud gihatagan og eksakto ang term dinhi, the right and responsibility to rule. Kung sa ato pa, ang katungod sa paghatag og dominyon naagyod kang Adan o kang iba og ang ilang responsibility nga maong magadumala sa tanang mga buluhaton dito sa Garden sa Eden. Praise the Lord, Pastor. Tinuod gyud nga pribilehyo gitawag dito right and responsibility. Kay kung maghisgot ang right, bilong di ay gihapon ni siya sa property. Kaniha, Pastor, gisgutan na mo may tungod kining gitawag nga butang. Okay. Nga ang butang di ay pwede nimo ma-appropriate. Ang ma-appropriate mo ni gitawag nga property. O kining property dili lamang kini sa gitawag nato nga mga tangible. Bisan pa sa mga intangible things, sama sa credit kana gitawag right, no? Okay. Sa ato privilege pwede na ihatag na sa imo. Gikan sa ato pagikan sa katao ngadto sa katao. Sa ato pagikan sa Dios ngadto ni Edem. Unya ang gipulong but pasabot ni Pastor gawas ading right, doon na gitawag nato nga responsibility. Okay. Sa ato pulong dominion doon na responsibility. Usa may nagpaluyuan ng responsibility. So dinhi mga kaigsunan, kung atong subayon gyud sa original nga pagtuon ni ani, ang word nga rada, kung ibutang siya nato sa verb, ang iya nga kahulugan, mga kaigsunan, dominion is to be exercised. No? So this is a benevolent exercise of the people. Ingani magyud ang punto ni ani mga kaigsunan. Ang usa sa pinaka-ehemplo nga atong mahatag niining kapanahonan, karon sa atong kapanahonan, daghang mga dato nga mga pamilya nga lapad kaayo ang ilahang kayutaan. Og tungod ni ani, aduna sila ginatawag nga mga saop. Now, bisan sa saop mga kaigsunan, naay mga saop nga ginatawag nato nga legal nga saop og aduna poy ginatawag illegal nga saop.
unsa ni siyang legal nga saop. Kaning legal nga saop kung sa ato pa gi-allowed gid sila, gi-authorize sila sa tag-iya sa yuta og aduna gid sila agreement nga sila gyud ang mag-manage ni anang yuta. Apan adunay ginatawag nato nga illegal, ginatawag ni siya nato sa atong kapanahonan mga kaigsunan, mga squatter. Okay? Kung sa ato pa occupy sila nga wala sila'y pananghid, wala sila'y agreement. The absence of consent. Absent of consent of the owner. So, nahimo silang squatter. Mao ni nga usay, may mga panahon nga makita nato nga may mga demolisyon, gubot kaayo kay ang tag-iya sa yuta aduna siya katungod nga papahawaon yun ang maong mga nag-occupy dito because they are illegally. Okay? So sa sinugdanan mga kaigsunan ang nakaayo kay kaning word nga dominion, ang Dios di ay maong naghatag yun og eksakto nga katungod kang Adan ug kang iba nga sila ang magadumala sa tanang mga buluhaton nga gipabuhat sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Pero diining mo responsibility nagpaluyuan ang gitawag nga they are under the subjection of God. Okay. Sa ato pa puti pasabot nga doon na bagay tasa nga level. Okay. Mato isigutan nga dinhi sa yuta under ni ang tanang mga butang gitawag nato animal kingdom o plant kingdom. Apan labaw ni ining iyang gitawag nga position gipalunos kino kadtong nagbutang niya. Okay. Nagbutang. So kung sa ato pa naagyud siya ay owner, naagyud siya ay creator. So sila, gibutang na sila dito, they have all the right to manage, to govern, to subdue sa creation upon they are subject. Okay, subjected to the Creator. Sa ato pa in line kung unsay gusto sa Creator. Okay. Diha na tao ang pulong gitawag nato stewardship. Stewardship, relationship. Okay, relationship. Alright. So og kini nga power gitawag ni nga gitawag kining rada, no? Ang atong gisgutan din responsibility. Gawas sa gitawag natong right, gitawag natong responsibility. Kung maghisgot ng responsibility, likod nini gitawag nato accountability. Sa ato pa through negligence, you will suffer, you are liable. You are gitawag nato accountable. Mao na gitawag nato og kining accountability, gitawag na nato usa kini kasala. Gitawag na negligence of duty, you are criminally liable. Sa ato pa kining pagbiya nim gikan sa imong trabaho kada gihatag nimo nga you are liable. Ngano man tungod kay gihimo kini Ginoo usa ka sagrado. Kung ang balao dinhi sa yuta mihimo nimo usa ka responsibility wa ning himua. Unya himuon ka nga liable criminally. How about in the presence of God, in the court of God? Nga mismo ang Ginoo mihatag nimo. That is a solemn responsibility pastor. Puti pasabot nga kang Adan sa iyang gihimo usa kini kadako nga salaod ngadto sa iya nga gitawag nga labaw nga mao ang Dios. Alright, tungod kay sa atong kumubo sa atong panahon pastor, mumove ta mahitungod sa gitawag nato sa unahan natong pagtuon sa Tuesday gitawag nga boundaries. Sa ato pa maghisguta nga ang pagka-Dios do na by boundary, ang tao do na by boundary. Sa ato pa sa atong pagdumala do naghihapoy boundaries. Gisgutan unsa man yung mga boundaries. Nga gisgutan dito sa Eden. Okay. So sa ato nang gihisgutan mga kaigsunan, ang kahulugan sa dominion, a right and responsibility to another. Dominion is caring and loving stewardship or management. It means nga gihatag gayud sa Dios ang eksakto nga katungod diya kang Adan ug kang iba nga maong mag-alima, mag-atiman, magapadagan, maghatag og supervision sa atong gisulti nga the animal kingdom, the plant kingdom. Ingani siya. Now, dinhi kita mga kaigsunan, tungod kay usa ni siya kakatungod, right and responsible nga pagdumala mga kaigsunan with the relationship that it context with love and care for the creation. Dinhi kita mag-isgot pastor sa ginatawag boundaries. Okay. So, bisan sila ang gihatagan og katungod nga maong dumala o buhaton nila kani nga adunay gugma, adunay pagpangga sa mga binuhat sa Dios. Unsa ang mga boundary sa sinugdanan nga nakita nato? So ang una, pagbutang sa Dios sa kang Adan ug kang iba mga kaigsunan dito sa tanaman sa Eden,
nagbutang pud siya og usa ka kahoy. Nga ang mao nga kahoy ato nang naila nga maong kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. So unsa ang gihatag nga balaod sila sa Dios? Dili gayud sila hikap ni magkaon ni ani kay sa panahon nga ila kaning buhaton mamatay sila. So kung sa ato pa adunay gibutang ang Dios nga boundary or limitasyon. Okay? Tanan nga mga prutas magkakaon kamo apan. So ang pagbutang sa word nga apan mao na siya ang pagbutang sa Dios og boundary. Kung sa ato pa ang katungod nato sa pagdumala niini, sa pagpangga niani, sa pag-alima niani, aduna pud siya kinutuban. Thank you for that. Usa kining pulong dai gitawag nga general rule. Okay. Mao na nga every rule do na gitawag nila exemption. Kay sa general rule naghisgot kini sa kinatibukan. Apan likod ni ini kinatibukan do na gitawag nato exemption. Mao pag sa tanan. Okay. Ang kapag gamit pang sa word sa tanang kahoy, apan do na apan. Ana pag-apan sa tuba dili gyud tanan. Okay. Kay do na limitation. The reason na kining limitation sa tao na model ni ini ang limitation sa Ginoo, pastor. Okay. Kay ang Dios do na limitation. Okay. Kay mahimo sa Dios ang tanang butang. Pero kanang tanan ding butang nga mahimo sa Dios, mahimo ba sa Dios ang sala? Dili mahimo sa Dios. Kay kung ang Dios mohimo siyang sala, di naman sa Dios. Okay. Mao na limitasyon sa iyang pagka-Dios. Okay. Di sab niya pugson ang tawo nga maluwas. Kay kung sa diha nga ang tawo iyang pugson nga maluwas, dili na sa Dios. Okay. Wa na diha sa iyang karakter ang pagka-Dios. Sa ato pa kini nga limitasyon nga gihatag naasab ni sa tawo. Pag yung nga dili. Okay. So, ang pagkutanaw sa mga ibunta nga, posible ba nga si Adan dili nato isipon nga sala kay ignorante pa man siya sa sala. Okay. Oo. Kay ingon kay kung nakibaw pa si Adan nga si iba nga sala gyud ito kayo nga unsa di isa consequence sa sala dito hinihimuon. Wa mo siya kibaw. Ni siya nga unsa man na siyang sala. Okay. Ni day higayuna si Adan si iba ignorante siya sa sala. So innocent. Kana innocent. Oh, innocent siya sa sala. Ngano gilapas ni iba tungod kay inosente siya. Oh. So ang iyang pag-inosente, wabot pasabot nga nakibalo siya nga di sala. Okay. Kibalo siya nga sala in the sense of what? Gitawag nga dinhi nga level sa gitawag nato sa mind. Pero sa gitawag nato sa kini feelings, wa diya. Mao bitaw na nga wa gid ni nabati nga sala. Mao na nga dunay uban nga posible ba sa imong bahin pastor nga isipon si iba nga i-justify siya sa iyang pagpakasala. Kay wa man siya naka-experience siyang sala. Wa man gud siya kaila kan gitawag ila sa sala kay naa mo gid pulong nga sa Bible nga ila palitan giila ni Adan iyang asawa unya nanganak. Kuya wa aning ilaha nga nakaanak man do na may nahitabo gitawag nga carnal knowledge. Kini di ang gitawag nga nakahibalo but pasabot naka-experience siya ka imong na sinati. So atong basahon pastor Genesis kapitulo 2:16 ug 17 mga kaigsunan. Og siyo ba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman apan so kondisyon na sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa dautan dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayon. So kung ato ni siyang subayon nga teksto mga kaigsuonan tin-aw kayo nga sa paghatag sa Dios og balaod nga dili sila magkaon naghatag na siya og boundary. Ngano nga naghatag og boundary ang Ginoo diha mga kaigsunan alang to siya sa ikaayo ni Adan og ni iba og gusto sa Dios nga masukod ang ila nga loyalidad, loyalty diha kaniya. Kung kani sila ba tinuod gyud nga nahigugma kanako. Oh, thank you for that. Thank you for that Pastor Noem. Buti pasabot nga ang Ginoo nagpasabot sa atong ni Adan ug ni iba nga creator nga do na pagilabaw nila maong creator. Okay. Nga sa level sa command una gyud ang Dios usa pa mulunda dayon silang Adan kay sa langit Dios dayon labaw sa mulunda unya dayon ang mga membro sa angelic host sa yuta si Adan dayon ang animal kingdom unya ang plant kingdom pud pasabot nga gawas ni ini naagoy labaw nga kanunay tutukon sa tawo nga kinangayan gyud nila nga sundon. Kini nga model nagtudlo nila nga aron nga kung sayop siya ni ini nga modelo, kini nga mao nga pattern posible masayop sab. Tungod kay nasayop man si iba, may tungod ani nga pattern sila may milabaw ang nahitabo. May sukol sab niya may rebelde ang mga tanom ug ang mga manap.
So, ang consequence. Another implication, Pastor, sa ato nga kapanahonan, mga kaigsuunan, importante ni siya kaayo kay ang kadaghanan nga interpretasyon mag-ingon ta nga aduna man ko'y katungod. So kay aduna ko'y katungod, akong mahimo ang tanang mga butang. Dili na tinuod, mga kaigsuunan. Kay nga naman, bisan aduna tay katungod o ang tanay nga katungod naa kanato, aduna kitay ginatawag nga balaod. Yeah. Mao na nga diya sa balaod, mao ni siya ang ginatawag nato nga latid nga kung asa diya ka mo subay. Okay. Okay. Kay kung mugawas ka diya sa mao nga latid, kung sa ato pa migawas ka sa boundary nga gihatag kanimo sa Dios. Sa di pa tamo ato sunahan, Pastor, atong hisgutan ni kining boundaries nga nahitabo sa sulod nato, kini bang hitong naghisgot manig pamilya, friends and co-workers. Sa atong pamilya unsa may boundary. Sa ato pa kita nga mga asawa, dili tanan nga trabaho sa bana atong himuon. Kaya naa maga sa balaod nga bisan kini correspondence o kanang sulat nga para sa bana imo nang basahon asawa mapriso ka. Sa ato pa dunay gitawag limitasyon. O gawas ko nga bana maingon okay tanang mga sulat pwede na imbasahon. Naa say trabaho sa asawa nga dili sa kay ba kitang mga bana ma ganahan ta unya atong hilabdan atong asawa makihagani ta og rape. Mapasabot tungod dunay boundary. Sa ang tanang mabutang ang atong mga anak usay magpakamahan kita sila magbuot nato. Mao na say gasto-gastuhon atong kwarta. Withdrawon sa kwarta sa bangko. Sa ato pa dunay limit ang tanang butang. Diha sab sa pamilya. Pastor. Diha tong Martes nagkaon may kauban sa mga batanon nato sa Capitol Center Seventh-day Adventist Church. Nahisgutan ang ginatawag gender equality. Nga ang katungod sa lalaki ug babae pareho na. So tungod ni ana, nagsigi kami katawa kay kami man ang nakauna dito sa lamisa. So kami ang nakalingkod. So ang mga babae wala man makalingkod. So nag-ingon naman ang uban namo nga mga batanon nga okay, we are in the time in which even women are recognizing what we call gender equality. So in other words, the right of men and women are equal. So, wala na'y ethics nga mag-ingon nga ang lalaki maghatag yun o priority nga ang mga babae mao ang comfortable kay equal naman ta. So, ang nahitabo, ang naglingkod dito sa lamisa, mga lalaki. Kaya nakauna man kami. So, ang mga babae, nagtindog na lang dito yung taon. So, sige kami katawa nga, maayo po ni ay ang gender equality. Ang makauna. Okay. Ang mga babae, muuyo na lang mga kung kinsang magkauna, kung lalaki ang nakauna, so bisan bugat ang ginadala sa babae, kay equal naman ang lalaki ug babae. Nga na, so sa ato pa, ang mao nga interpretation mga kaigsunan kung ato ni siyang isubay sa Biblia, sa ako nga kaugalingon nga panghuna-una, dili siya nagsubay. Dinhi. Kay ang katungod sa babae ug lalaki na ana diha, pero mga kaigsunan giplastar ni siya sa Ginoo kung unsa gyud ang naa sa lalaki ug naa ang sa babae. Sama sa imong example nga bana ug asawa. Okay? So, naatay equal right, okay? Naatay mga katungod. Apan ang atong mga katungod aduna pud siya mga limitasyon. Okay, boundaries. Thank you for that. In terms sa salvation, we are equal. But in terms of responsibility, we are not equal. Tungod kay sa diha sa panimalay, ang bana mao may gitawag natong presider. Mao man siya mao leader, mao siya priest, mao siya head, no. Unya ang mga anak kinahanglan no, just follow. Sa ato pa kanang giingon dihang equal ato bangas Ginoo sa kaluwasan nagisgutan. Pero in terms of responsibility is different, no. So karon ini atong pagtuon sa ato pa atong tan-awon kung asa madapita ang mga boundaries nato. Nga usahay kay ang mahitabo nga kun dili ni nato sundon, pastor, mahitabo ang abuse. Hilabi naa ka sa taas nga posisyon. Unya ang ubos nimo imo lang daog-daogon. Dili na nimo mao bitaw na dinhi nga kinahanglan na kini this is caring, benevolence ani ang gihimo nga kini ang paghimo nato ni ining pagka-stewardship tuod kay mo alaga di etani alang sa welfare ni ining mga tawo nga ubos sa atong pagdumala. Alright, thank you. Sa atong Wednesday ningo the care of the earth, pastor. Alright. Ningon din the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it. Alright. Niining bahina
unsa man kay nahitabo sa atong agricultural lands karong panahon o ang atong mga forest o ang atong nahisgot sa atong ecosystem o unsa man ato karong environment, unsa may gihimo sa mga tao niining environment karon, unya unsa may atong gihimo as a church sa pagtabang niini, Pastor. Usa ni siya ka punto, Pastor, nga angayan gyud nato nga sabton sa atong pagtuon sa kahulugan sa dominion. Tungod kay sa atong kapanahonan ang kani nga pulong naabusuhan na siya, Pastor. Ang ato nga ginatawag pag-interpretar ni ani ba? Ang ato nga pag-apply ni ani. So, sa context mga kaigsuonan, kaya ang atong ginahisgutan mao man gyud ang creation, especially sa Genesis chapter 1 verses 26 to 29. Now, ni anata sa additional nga mga pagpatin-aw ni ani sa Genesis 2 verse 15 nga sa pagbutang kang Adan ug kang Iba didto sa tanaman sa Eden, nga sila maong mag-alima ni ani og magpahaluna ni ani. Ang context ni ani mga kaigsuonan nga ila kaning buhaton uban sa kalipay og sa ilang gugma. Una dito sa Dios og ang gugma nila sa ilang mga gialima. Okay? Sa mga kamananapan, sa plant kingdom nga imong ginahisgutan. Kay sa atong kapanahunan halos ang ginatawag nga abuso naa naman gyud. Okay? So mao na siya nga tinud-an na lang mga kaigsuonan kita sa Seventh-day Adventist Church, nalipay kita nga ang ato nga iglesia nagpagawas gid kita og statement may tungod sa care for the environment, care for the earth, like that, nga kita wala kita nagauyon sa mga pag-abuso, like sometimes usa ni ani ang paggamit sa dili maayo nga mga butang. Sometimes karon ang mga recent nga mga issue sa atong gobyerno mao kani ang ginatawag nga abusive mining. Okay, so si President-elect Duterte talaga siya or nagbutang siya sa usa ka tawo, si Mrs. Lopez, nga mao nang mag-head sa DENR tungod kay gusto niya nga ipakita karon nga ang ato nga natural resources dinhi sa Pilipinas ato gyud nga atimanon. Okay? And nalipay kita ni ana mga kaigsuonan because this is the biblical context. Ato ni siyang suportahan mga kaigsuonan. Kay tinud-anay lang daghan karon sa atong kapanahunan nga tungod kay ang ilang nga interest nga madato sila, ang ila lang kaugalingon, ang ilang gilantaw, bahala na nga madaot ni siya, magguba ni siya ang atong kalibutan. Basta ang welfare naa sa ila, so dili man na mo. So kinahanglan atong ibalanse, mao ni bitaw nga nagka-problema ta sa global warming tungod this is a collective nga abuse sa tibuok nga kalibutan, Pastor Romy. So hinaot nga ato ni siyang nasabtan pagayo mga kaigsuonan. Thank you for that. Sa ato pa ato nagisgutan dinhi ang atong mga fables nas baybayon, panguha na o naguba ng atong baybayon, ang atong gitawag mining o ang atong mga wood mga forest o pamutol ang mga kahoy mo ni nga igota sa flood unya ang atong ozone layer karon nakita na to tungod sa kainit na sa mga panahon, tungod sa ato pa dili nagtandog kini sa atong pagka-steward, no? Kay dili naman usa ang nagmando, ha? Kita patuyang naman ta kutob sa mahimo nini. Pusa ang kitang mga Adventista unsay atong mahimo. Pusa moabag ta. Mo nagiingon nimo kun unsay programa sa gobyerno suporta. Para sa kayuhan. Sa kayuhan. Okay. So tingali sa inyong church o sa inyo sa Capitol Church do na ba mo mga programa nga related ani nga usaon nato pag-preserve ang ato nga gitawag environment. So ang punto dinhi Pastor ba? Ni anata sa atong kapanahonan ang reality nakita nato nga tungod sa mga pag-abuso miabot kita sa punto nga dili na nato mapugnan ang ginatawag nga global warming. So ang mga kalamidad sama sa mga bagyo dili na gyud nato malikayan. Okay? So tungod man ni sa mga pag-abuso. So sa una ang mga kaingin o unsa pa diha sa atong environment. So ang pangutana, kung ato bang subayon pabalik ang gisulti sa Dios diya sa Genesis kapitulo 1, 2 ug 3, ang atong kahimtang sa atong kapanahonan ato paning masulbad kaning mga problema? Sa karong kapanahonan ang Biblia naingon nga di gyud masulbad sa atong panahon. Wala na isulbad. Sa ato pa sige tagal nga time frame sa Ginoo.
sa pagpakabuhi sa tao sa kalibutan di gyud masulbad. Tingali doon lang tayo makita nato ang mga ginagmay apan dili gyud masulbad kay ang Ginoo naghatag ng sulbad. Pero dugay pa. Kato pa niya, from Eden lost to Eden restored na gyud mahitabo ang kasulbaran. So ang punto na ato mga kaigsoon dinhi sa ato election tin-aw na siya kayo nga nagaingon. Ecology is a moral, ethical and theological issue, especially when exploitation of the earth can lead to great hardship to others. Yeah. Okay? So kung sa ato pa, ang pag-atiman di ay sa atong natural resources sa atong kalibutan mga kaigsuonan, aduna ni siya implication sa ginatawag nato nga moral. Okay? So, mao ni siya ba ang punto like butang nato sa fishing. No, lahi-lahi balaod. Dito ka sa Amerika, natay mga amigo dito nga mag-fishing sila. Pero ang ilang nga fishing dito kung panahon, season. Kung season lang yun. Sunod usahay kung ang kadakuon sa isda nga mukubit kanang gamay-gamay lang sa gi-prescribe sa gobyerno, ibalik mo gyud. Kay kung imo nang dadon, masakpan ka, presohon ka man gyud. Ngana, pero dinhi sa ato usahay kay wala may balaod. Mao na nga dito man gyud ta mga kaigsuonan na assign dugay po sa Masbate, sa probinsya sa Masbate. Pastor Romy dito po kami nagkauban kami dito. Kita nato ba nga ang tanan nga klase sa mga pag-abuso sa klase sa pagpangisda, pagpanagat na atanan. Mao na siya nga tungod ni anang mga pag-abuso nakita nato kaniadto mga kaigsuonan way back ingon nila sa mga 1990s lang gani or way back sa early 2000. Sayon lang kayo ang pagpangisda. Pero karon usahay tibuok nga gabi nga pagpangisda maayo na gani tag 50 kilos usa ka gatos ka kilo ang ilang nga makuha tungod sa kanihit na. So resulta kani mga kaigsuonan sa dili nato pagsunod sa gihatag nga subay sa Dios sa pag-atiman sa atong kalibutan ug tungod niani kita mismo maong nag-suffer. So ato makita pastor nga mao ni ang kamatuoran karon nga tungod sa pag-abuso panlitan sa panagat o kining dinamita kining madagko kay panagatan nga gamitan og pukot nga ilang gubon ang coral kagubas corals nang wa mga isda ang tanang mga isda ang mga kini ang gagmay pa nga wa kayo nagamit. Diin hitabua katong mga tao nga naggamit ani mga dato ang mga pobre wa na sila kapangitaan. So nagsapir ilang panimalay tungod kay wa na igo kapangitaan ang mahitabo mangawat sugba na ang patay naa ang daghan nga mga klase nga mga balatian waabot na tungod ani unya sa pagpananom sab nawa na tungod kay gipamutol ang mga kahoy ni abot ang flood ang mga property sa yuta nangatagak nadangadtos dagat. So ang nabili ng atong mga tanom di na kay manubo. O yung apektahan na unsay mahitabo kay una may income ang mga tawo gigutom ang uban manulis nahitabo ang daghang away. Sa ato pa naghisgot din nga kini siya nagtandog kini theological, ethical. Kini nga mga isyu nga kinahanglan gyud ang hatagan nato pagtagad. Pero sa mga tungod ining mga panahon nagingon din nga di man gyud ni siya di masulbad. Kay ang tao mao na mo gyud ang trabaho sa yawa nakapundar naman. Apan ang Ginoo nagpasalamat nga doon na gihapon siya kasulbaran niyan problema. Busa ang kasulbaran sa Ginoo ato makita ko sa Thursday restoring dominion. Okay. So pastor hatagi mig mga idea may tungod ani giingon na restoring dominion nga gisgutan Christ came in order to restore to us what the lost. Sa to gi-enumerate ang tanan nga nawa. Number 1 iyang gitawag nga image. Ang primary meaning sa image magigsuonan gitawag nato character. Sunod ang iyang resemblance physically. Unya ikatulo ikaduha nga nawala mao kin gitawag nga dominion ang iyang right. Ang iyang pagka-administrador, ang iyang pagka-manager nga gikuha kini ni Satanas o gigamit ni Satanas abuso nga paagi. So pastor niining pipila ka mga teksto na ingon dinhi giunsa kini paghimo ni Kristo nga kining nawa mapasigulir. So sa atong eleksyon mga kaigsunan sa Rome nalipay kita nga mao kani siya ang maayong balita nga atong magkuha diya sa balaang nga kasulatan. Sa diya nga miuyon si Adan og si Iba nga nagsulod sila sa tentasyon nga gibuhat sa yawa. Ila nga nag-give up ang ila nga dominion.
niini nga kalibutan o ang dominyon niini nga kalibutan na pailalom na sa kamot sa yawa ni Satanas. Apan mga kaigsunan, sumala sa atong mga pagtuon diya sa balaang nga kasulatan ug nalipay kita niani kay mao ni siya ang atong maayong balita nga sa diya nga si Ginoong Hesus kari niining kalibutan nagpakatao siya og sa diya nga iya nga gipakamatyan. Ang iya nga kamatayon mao kato mga kaigsuonan ang nagbayad, ang naglukat, ang naghatag og katungod pag-usab nga ang mao nga dominion nabalik diya sa iyang mga katawan. Dili na dito sa kang Adan o kang iba, apan diya na sa iyang mga katawan. Tungod kay ang Dios aduna siya mga katawan ni ini nga kalibutan. Ug nalipay kita mga kaigsunan. So kung sa ato pa kita nga mga magtotoo sa Dios nga nagtuo kang Ginoong Hesus nga atong mga personal nga manluluwas, kita sa ato karon nga kapanahon ang gihatagan og right nga angko ni ining dominyon ni ining kalibutan. So kung sa ato pa si Satanas sa pagkakaroon wala na siya dominyon, pastor. Okay? So that is the good news, mga kaigsunan. So kung sa ato pa ang kanang claim ni Satanas nga akong ihatag tanan kining mga butang kaninyo, kanimo muyukbo ka lang kanako, napildi na to. Okay? So kanang claim ni Satanas nga iya ang tanan nga mga butang ining kalibutan, siya ang nagahatag og pagbulutan, nagguba na kana mga kaigsunan. So nabalik na, no? Daghang kitang mga suporta dinhi nga atong makuha sa atong pagtuon niini nga si manahuna mga kaigsunan. So hinaot nga kani siya nakahatag og katin-awan kanato. So the good news na restore na ang dominion sa matag usa kanato. Okay? We are the right individuals katong mga nagtuo kang Ginoong Hesus nga gihatagan og katungod sa Dios. Amen. Posible ba, pastor, nga kining dominion gihatag gibalik sa tao progressive? O nga gianam-anam nga ang kumpleto tuan na gyud unya sa New Eden o complete na gyud nadawat nato ang dominion? So tungod sa limitasyon pod sa tao. Okay, nakita nato nga sa atong pagtuon sa balaang nga kasulatan, sukad nga nahulog sa pagpakasala si Adan ug sa iba, daghang mga butang nga samot na gyud nga naglisod nga nagdihit sa mga tao, daghan na kay mga limitasyon. So ang kanang punto nimo, pastor, nga anam-anam ni siya nga nabalik, progressive siya, so nagauyon kita ni ana nga panghuna-una nga atong masubay sa balaan nga kasulatan. Thank you for that. Salamat yun kayo sa Ginoo nga ang Ginoo doon na gyud siya timetable. Okay. Na siya time frame nga ang kalibutan ang kadautan ni Satanas siya paduma tapuson. Okay. Og siya nagatudlo na gyud og specific nga panahon nga iyang itugyan nga usa kini kagitawag nga diin ato na gyud maangkon ang full nga pagpaghiuli sa nawala nato. Doon ay mapipila ka teksto nga gisgutan din ni pastor nga gusto nato atong tun-an. Kini what to do the following text each day that can be applied to helping others again regain some of the dominion lost through sin. Ang Deuteronomy 15:7-12 hisgot din mahitungod aning mga tao nga naubos sa atong pagdumala. Atong katabang lakip na ang gitawag natong mabisita. Unsao nato sila. O kini ra bang naadto nato, wala ba nagdagasa? Nagdagkwarta kay hatagan ta. Miadto didto kay patabang nato. O sa ato pa miadto didto mga tabangonon. Usa may atong attitude ani. Ang current nga issue sa gobyerno kaning ginatawag nato nga Indo ba? Kasabot kanina ng Indo, no? Nga kaning ginatawag nga contractualization sa mga trabahante. So ang term niya ni na-exploit naman gud ni siya mga kaigsunan. So nalipay kita nga bisan ang balaang nga kasulatan, no, nga diya sa balaang nga kasulatan, tin-aw na nga kaayo nga gipasabot kani sa Dios nga hatagan nato og sakto nga katungod ang mga tao nga naa napailalom sulod sa atong usa puloy-anan bisan pa ang mga bisita. Kay usahay ang nagakahitabo gina-exploit man. Okay, gina-exploit sa uban nga mga katawan, pastor. So salamat kayo nana. Sa ato pa nag-ingon din nga buklara ang imong kamot. Okay. Sa ato pa kung kini siya wa gyud mahimo, ihatag niya ang kinahanglan. Kung kana naa nimo. Oo. Sa ato pa nagbot pasabot nga niining context naghisgot din ang ikaw naa kay kahatag. Ug niya tawo ang usa ka tawo nga pobre ni imong tabangan. Oo. Sa ato pa unya kung palitan siya slave nga tungod siyang kalisod gibaligya siyang ginikanan. Unya karon nag-alagad nimo.
Pero ingon din sa ikapito ka tuig, buhi siya, katagi siya kagawasan. O ingon nga bayad na sa iyang gitrabahuan. Ang Lucas 4:12 na ingon din nga kun ang imo ipakita ingon nga kita na bag-o na. Usa sa mga indikasyon nga nag-anam pagpasiguli ang gitawag nga dominyo nato. Kay ang dominyo gisgutan diha si worship pagkairman. O sa ato pagpag-alagad. Unya maghimo kag gumbira, ayo imbitahang imong maigsuon nga kanunay sige kaon nimo. Ang imong maparinti nga kanunay mo adto sa imong lamisa o katong mga dato kay makahimo ra man to siya sa pagpalit. Ingon diha kuyo man kay pagubira kadtong mga kabos. Sa ato wag ikapalit. Katong walay kabalos. Walay kabalos kadtong bakol. Napit na may dato sa mga bakol. Kini tiyang bakol bot pasabot ani wala ko himuan no. Nya piang ug buta. Mao imong pakaunon sa imong lamisa. Mangguyod pa ka dito sa mga buta. Po pasabot nga mao kini tinud-an nga service. Ha? O kini nga service nga klase, di lamang kini gitawag ni sa service kay naa man ka. Pero kung lisod pagud ka mo hatag ka na pastor, moalagad ka, that is sacrifice. No. Unya ang 1 Pedro 3:15 nag-ingon nga og balaanon mo ang imong kasing-kasing. Si Pedro naghisgot nga di ka kapahimuot sa Ginoo. Dili di ay mahimong lami ang imong pagbuhat kung mismo ang imong kagalingon wa na kumbinsi. Okay. Posible ba di mo hatag tag maayo pastor nga lahiyo sa atong kasing-kasing? Wala siya nga kung na bag-o kita, na tao kita pag-usab, diya sa gingarian sa Dios, na bago ang tanan. Ang pagkadalo, wala na kana. No? So sometimes gani, gahuna-huna ko ni ana pastor sa sulod sa atong iglesia ba, sa atong mga kaigsuonan. No? Sige magitag balik-balik simbahan diya. Kita sa atong iglesia, atong gituuhan, mao kana ang komunidad sa mga magtotoo sa Dios. But sometimes, the way we treat each other. That is why one time sa amo nga care group meeting ako nang gipangutana sa mga batan-on ug sa mga hamtong. Ato bang na-apply ang John chapter 13 verse 54 nga ang gimando ni Ginoong Hesus, love one another. So sa atmosphere ba sa atong iglesia nakita ba ang gugma sa matag usa? Abi nimo sa unom ka buok nga akong pasulti. Tuwa lang nagsulti nga nakita na nila ang maong gugma. Ang upat ingon nila 50-50. Ang uban 60-40. Okay. So yung ako may mga percentage diyan mga nakita sa mga kaigsoon. Na gyud 90-10. Nga ang gugma wala. 10% lang ang naa nga nagigugma tinud-anay sa sulod sa iglesia. So sometimes mga kaigsoonan mao na siya tungod sa atong limitation. But the good news nga ang matag usa ka nato kung magpauyon kita diya sa plano sa Dios na-restore na kani. Mahimo na lang natural flow. Sa ato pa sa diha nga ang atong kasing-kasing na balaan diha sa Ginoo. Nakasabot kita may tungod kung unsa di ning dominion. Nga ang ini pagka-dominion kita wag di itas Ginoo aron pagserbisyo. Pag-alaga diha ubos sa model nga gitudyo ning Ginoo. Unya niini gayon na aron mahimo ta nga gitawag nato nga panalangin. Kanya ni naghisgot din ni pastor sa ikaduhang Tesalonica 3:10. Ang puntos ni Pablo nga unsa man pagkucoincide ani ni Pablo. Ni kini James ingon siya nga kinahanglan nga unsaon kuno pagprueba sa usa ka pure nga relihon. Ang pure kuno nga relihon mo bisita ka sa mga widow, mga orphans ug maglikay ka sa pagbuhat og dautan. Kaysa diha nga kini di mga widow wala si awa magkaybana para makabayad ka dire ka. Kini mga orphans, mo ni kanang mga orphans gi-exploit ni. Ngano man gipang atag-atag man ni siya unya do na may amo. Unya ito man ihatag sa amo. O tungod ana. So tungod din may katapusan na ingon din sa Tesalonica ingon na no work no eat. Sa ato pa usa ka prinsipyo di ay may tungod sa gitawag nga dominion. Imo gisugoon nga ang tanan mo trabaho gyud. Unya way kaon kung way trabaho. Gawas lang kung ikaw disabled ka nga tao, no? Sa ato pa, ang dominion doon na kay command, doon na authority, pero ang tanan para sa welfare sa tanan. Kay kung usa ray mo trabaho daghang mo kaon, delikado man pastor. So karon unsa may imi kasulti katapusan pastor alang sa atong magigsuonan, ikabilin-bilin may tungod ni atong suhito karon, restoring the lost dominion. So mga kaigsunan, tin-aw kayo ang atong eleksyon. Salamatan nato nga kaning atong eleksyon maayo kayo ang pagkahanay sa atong author
sa pag-expose niya sa balaang nga kasulatan nga tungod sa yawa nahulog sa tentasyon ang atong unang ginikanan na wala ang maong dominion apan pinaagi kang Ginoong Hesus na restore kani na pahibalik kani diya sa matag usa kanato nga ang kaning dominion usa kani ang punto dili nga aduna kitay taas nga kapangakuan kaysa uban nga mga tao sa uban nga atong mga gisakupan nagapasabot kani mga kaigsuonan nga this is the right and the responsible atong Steward. obligasyon diya sa Dios o inubanan sa atong gugma sa atong pag-alima nga eksakto no dili lang sa plant kingdom or sa animal kingdom bisan sa matag usa kanato kung ato kaning nabuhat makaingon kita nga ang kaning atong leksyon atong na-apply sa atong pagkinabuhi o dalaygon ang Dios ni ani. Praise the Lord for that. Thank you, Pastor. Ang ato mo himuon nato nga Ginoo available sa atong kinabuhi aron nga ang Ginoo mo purify sa atong kinabuhi nga doon natural flow nga ang atong perserbisyo mahimong satisfying sa pagtandog sa kinabuhi sa uban nga makasabot di ay sila nga kining pagdumala gikan di ay ni sa pagdumala sa Dios ingon nga model. Daghang salamat kayo sa dili patamo tapos akong gihangyo kamo sa pagdukos mo ulo alang sa pagampo uban ni Pastor Pagunsan. Pagampo kita mga kaigsunan, dalaygon may gugmaon nga Dios among amahan nga langit nun. Pagadaygon ang imong mahal nga ngalan. Among ginatunol kanimo ang among mga pagdaig, ang among dako nga kalipay o pagpasalamat nga nakaila kami nga sa sinugdanan sa among pagtuon niining pulo nga dominyon diya sa sinugdanan kani nagahisgot sa mahigugmaon nga relasyon diya kanimo Dios nga among maglalalang og diya sa imong mga gilalang ilabi na kanamo nga imong mga katawhan sa among kapanahonan. Salamat pag-ayo nga ang imong pagbulutan mao kanunay ang matuman diya sa langit maingon dinhi sa yuta ilabi na sa among pagkinabuhi nga ang kalipay ang katagbawan ang pagdinaitay sa matag usa naa kanunay nga ang kalipay sa paglaom sa imong pagbalik pag-usap naa sa among mga kasing-kasing nagadilaab kani o Dios aron nga pinaagi ni ani among mapahat ang ebanghelyo o ang maayong balita may tungod sa imong gingarian nga sa dili madugay magabalik si Ginoong Hesus og diya nianang langit nun nga puloy-anan nga imong gi andam nga maong bag-ong Jerusalem og unya dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta ang kini nga dominion imong igabalik sa matag usa sa imong mga katawhan og kani tin-aw kaayo nga maong maghatag og kalipay kahapsay og eksakto nga pagtinagdanay diya sa imong mga katawhan eksakto nga pagpangalagad ug pagsimba diya kanimo o Dios sa wala nay katapusan. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.